The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Joshua 1:9, Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Philippians 4:11-13. For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. Colossians 2:6-7. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. James 4:14. What is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Hebrews 11:3. The worlds were framed by the Word of God. Isaiah 55:9. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa sa kakaugalingon. Kung napawag itay mga sala diya sa atong kalag, kini kung dili na ito isugid nga ito sa Diyos nga Amahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, let us now use the principle of 1 John 1:9, which is the rebound technique. Aron kita may balik nga ito sa pakikambitay sa Diyos, o aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Mao lamang kini ang bugtong pagi nga kita mapunan, dumalahon sa Espiritu Santo, o kita andam no sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo di sa imong kinabuhi, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will. Aron ikaw makahimo sa labing menungdanong desisyon, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, sa hilo magandam tas tong galingon, let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagamasalamat kami kanimo una sa tanan, sa grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya ang imo pa kami gipabuhay hangtod ni gayuna. Timailhan ang imong plano, nagapaddagan pa o nagalihok pa nga ni sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagpadayon sa pagkamatinumanon nga ni kanamo,
sa imong pagdala kanamo dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat nini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab niining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Niya pa man kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the Great Power Experiment. O kita I hope na silsil na ginanimo ba hiniining punto niining Great Power Experiment atong gibinisaya kini ang pag-eksperimento pagsulay kini sa dakong gahom. So unas tanan ato nang nibaw-an nga ang experiment, it is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effect. Okay? So, kani kong pag-eksperimento, may dungdanon pa kayo sa atong kamong nag-eskwela pa in your schooling, o kanang maong experiment is divided into lecture and laboratory. So, tuon kita bahin ining pag-eksperimento, bahin kini sa doktrina. And this is only clarified kining two-power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo, o ang ikaduha ang experiment power experiment sa panahon sa simbahan diin kita karon nahisakop. Okay? So dinhi kita magapadayon sa atong pagtuon bahin niini ato namang gihisgutan kadtong 5 ka mga problem solving devices, mga paagis pagsulbad sa mga suliran kini gisangkap kini sa Dios, o diha sa area of spiritual adulthood kining maong 5 ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran mahinungdanon pagayo. So atong gisgutan kagahapon ang personal love for God the Father, ikaduha impersonal love for all mankind, atong paghigugma sa atong isig katao. Ang una niini, of course, ang personal na tunggugma nga to sa Dios nga Amahan. Ang ikatulo, ang inner happiness, meaning nagaambit na kita sa kalipay sa Dios, sharing the happiness of God. Ug ang ikaupat, mao ang personal sense of destiny. Atong personal nga pagkaamgo, pagka siguro nga ang atong pagadangatan, okay? Dadangatan inunta. Ug ang ikalima mo ang atong pagkaokupado na sa persona o kinaiya ni Ginoong Hesukristo. Now, of course, ang kining 5 uno nga to sa ika-5 nga kasulbaran o paagis kasulbaran sa pagsulbad sa mga suliran is area of spiritual childhood, mao ang rebound. Okay? O katong 5 nga di padugay atong isgutan, mao na to sa area of spiritual adulthood. Okay? Ayaw naglibuga. Area of spiritual adulthood, katong 5 nga atong isgutan. O karon ang una nga 5 nga mao kini ang problem solving devices in the area of spiritual childhood. Nga naguna nini ang rebound. Ikaduha, feeling of the Holy Spirit. Ikatulo, faith rest drill. Ikaupat, grace orientation. Ug ang ikalima, mao ang doctrinal orientation. So nakuha ni mo to.
Okay. Nainomdom ka pa ba niya itong tulo ka spiritual skills? The 3 spiritual skills. Ang naguna nini mo ang spiritual self-esteem, unya ikaduha spiritual autonomy, ikatulo spiritual maturity. Now kini spiritual self-esteem sa pag-eksplikar pagyugdugang nini, this is what we call in English cognitive independence. Whereas ang spiritual autonomy is the cognitive confidence. Okay? Cognitive confidence. Ang spiritual maturity is cognitive invincibility. Okay? Now, okay, talking about this great power experiment, kining maong dakong gahom, pag-eksperimento sa dakong gahom, available kini sa matag magtutuo nga nasod dining panahon sa simbahan. It's available to every church age believer. Now, of course, ang duruha ka mga tinubdan sa gahom nga nagamit ni Kristo samtang dinhi pa siya sa una niyang pag-anhi, first advent. Ang nag-una nini ang pagka-omnipotente sa Dios nga Amahan o sa Dios Espiritu Santo, related to living inside sa iyang prototype divine sphere. Now we're talking about the Lord Jesus Christ. Unya ikaduha nga tinubdan source mao ang iyang suludno na kalipay plus H, sharing the happiness of God. So, akong balikon, duruha ka mga tinubdan, 2 sources sa gahom ni Jesus Kristo sa iyang unang pag-anhi, the omnipotence of God, God the Father, o the God the Holy Spirit, related sa iyang pagpuyo sud sa iyang prototype divine sphere, o ang ikaduha mao ang sharing the happiness of God. Now, on God the Holy Spirit's omnipotence related to residence so diha sa prototype divine sphere, si Ginoong Jesucristo walay sala, was impeccable, and never got out of the prototype divine sphere. Wa gyud siya mo gawas, dinha gyud siya nagapuyo sa iyang prototype divine sphere. Gawas panini, siya was the very first person nga nagapuyo didto sa divine dynasty prototype. Siya ang una, and he proved it successfully, and he left it to us believers. Iyang gibilin kinig mao divine sphere. Panangan sa atong divine sphere sa operational. Ang iyang Ginoong Jesucristo is prototype. O sa ako nang giningon nga si Ginoong Jesucristo mo'y kinaunhan gyud nga tao nga nagapuyo dito sa prototype divine sphere, o iyang naprubahan gyud niya, o nagmauswagon siya, he successfully proved it, o iyang gibilin kini nganhi kanatong mga magtutuo karon. Now, the process to be successful bahin ini is unsa kanato ba karon ini nga atong panahon simbahan. The process, ang paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo plus Bible doctrine. Kay di man puto mapunan ang Espiritu Santo kung watay pulong sa Dios. Susta, di kinahanglan magkuyog yun silang duha. See, mao na gitawag og 2 power options, filling of the Holy Spirit and Bible doctrine. Now, si Ginoong Jesucristo sa ato nang na tunan, namatay spiritually dito sa cross. Okay? He was the only qualified Savior to save us.
Ngano? Tungod niining musunod. Review gyapon eh. Wala siya original nga sala ni Adan. Wala siya kinaiyang makasasala. Wala siya makabuhat bisag usa, bisag unsa kagamayng sala. Wala. No personal sins. Ikaupat, na nag-iya siya og hingpit nga pagkamatarong. He possessed perfect righteousness. O ang ikalima, siya lamang ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the human race. That's why those things qualified our Savior, the Lord Jesus Christ, to be our Savior. Okay? So, niining puntuha, ayaw nakalimti katong napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. O one of these 10 is problem-solving device number 9, feeling of the Holy Spirit, sharing the happiness of God, plus H. Okay? Now, kining maong klase sa kalipay. Okay? Kining atong isgutan. This happiness is a mental attitude. Ayaw na nagkalinti. Kaya yun sa atong giingon ni mo bahin sa the Christian way of life, it is a mental attitude life. Kay ato namang naibawan nga ang pulong sa Dios, puntariya ni mao ang atong pangunahuna. Gusto? It is our mind. So mawita nang gibanduan kita nga be not conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Pag-usab sa atong pangunahuna. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Maoray makausap. Kasabot ka. Na kung wa kay pagtuon, wa kay gana, wa kay panahon ka ha, mayon man ay busy ko, wa kay panahon na din. Unsa? Wala kay gahom, wa kay kalipay nga sinati diha sa imong pangunahuna. Kay unsa? Ang matang lagi sa imong pangunahuna mao man ni ang Yahweh. You see? It's the quality of your mental attitude nga maoy unsa daog ni. So, unsa may suod diha sa pangunahuna? Pangunahuna na bang mga tawahanon, mga dautan, mga gilad nga iyahang satanas, then wala. Dili nimo masinati kining maong matang sa kanang kalipay. You see? Kay kining maong matang sa kalipay is not based on things, persons, or circumstances. Unsa man? It's based on what? Huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. We have the mind of Christ. Ang pulong sa Dios nga atong gitunan adlaw-adlaw. Unya sa atong pagpadayon sa pagtuon, atong makatunan ug nakatunan ang tulo ka spiritual skills. Katong atong ging hisgutan di padugay, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, ug spiritual maturity. Now, akong balikon tong bahin sa atong pangunahuna. Ang Biblia nagamando kanatong ang magtutuo nga pagamiton ta sa unsa kanang atong pangunahuna, dili ang atong pagbati. You see? The Bible mandates believers to use their mind, not their emotion. You see? Kaya kung mugamit natin sa atong pagbati, emotion, we are in trouble sa atong spiritual life. Sabtagi na pagayo. Therefore, mao na giingon, entonces, nanginahanglan kita o kahibalo, kaalam. Mao na giingon sa akong higala nga pastor nga,
We need knowledge, vitamin K. Knowledge, vitamin K. Yan na lang yung vitamin K kay knowledge. K. Knowledge. Sa unsa? Knowledge of the Word of God. Nya dili lang kay kutob rapos knowledge kundi let it be metabolized by God the Holy Spirit by believing on those things that we study. Mawita ng Operation SLBA, study, learn, believe, apply. Study, learn, believe, apply. Ayaw na nakalimti ka ng maong process. Kay mao ka na ang pamaagi aron kita magatubo sa atong kalag. So we need knowledge. Morning, nagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw. Dili lang kay sa kasimana, sa kabuan, dili. O sa gana, adlaw gyud. Okay? Now, the life of a believer is supposed to be full of knowledge. Puno sa kaibalo. Knowledge of Bible doctrine. Aron sa ingon ni ana, mahimo siyang gitawag og doctrinally smart. Nang sama ni mo pagka doctrinally smart kung wa kay pagtuon. Wa gani kay alamag sa pulong sa Dios. Our Lord Jesus Christ maintained niining maong matang sa kalipay despite sa iyang na sinati samtang nagabitay siya dito sa cross. See? Iya gihapong gisinati ang maong matang sa kalipay. The perfect happiness despite what he experienced while he was hanging at the cross. Our Lord Jesus Christ's happiness came diin gikan sa iyang pagkat-on sa pulong sa Dios as it is taught. You see? Now, if you are asked, why do you attend Bible study? Kung pangutanon ka, kung sa may tubag na husto, it is my happiness. Mao ginay tinuod nga tubag. Akong kalipay ang pagtuon sa pulong sa Dios. Now, mo kung mangutanan kung di mo karon nga nagpaminaw ning atong mensahe, imo na bang nasinati ka na nga kalipay nimo ang pagtuon sa pulong sa Dios? Kay kini maong matang kalipay lagi dili ni makausab, does not change due to circumstances, due to persons or things, dili. It is what is inside of you, kung saang sulod diha kanimo. Kining maong matang kalipay is what we mean in the divine viewpoint. Ang pangunahuna sa Dios. You see? Unsay gisulti ni Jesucristo, this plus H, kining maong matang kalipay that I have may be yours. You see? Mahimong masinati nimo og nako nita natong mga magtutuo. You see? We can attain this kind of happiness pinaagi sa atong pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. This plus H does not come from any collective action. O kining maong matang sa kalipay may be full, hingpit, puno. It can be attained gradually, of course. We do not kanang grow up overnight, dili. This is a progressive kanang method, gradual, through the persistent, consistent intake of Bible doctrine. Sabtagi na. Sa laing pagkasulti, maugmad lamang kini by stages. Kining maong matang sa kalipay. O kining maong matang sa kalipay, dili ni talagsaon. Dili ni kasagaran. You see?
This kind of happiness is unique. By advancing in doctrine, we can reach the pleroma stage. Inumdum ka sa pleroma stage, possessing this kind of happiness, pleroma stage, anha nato kini masinati sa atong pagkabot na nining maong ang nga pleroma stage. So, ayaw nagkalimti katong napulo ka mga paanggis pagsulbad sa atong mga suliran. Operation RFFG, DPIHPO, Rebound, Feeling of the Holy Spirit, Faith Rest Drill, Grace Orientation, Doctrinal Orientation, Personal Love for God the Father, Impersonal Love for all mankind, Sharing the Happiness of God, Personal Sense of Destiny, and Occupation with Christ. Muna ang 10 problem-solving devices. Now, diha sa Proverbio 3:13, unsa gisulti. Blessed is the man who finds wisdom and gains understanding. Na, bulahan yun ang tao nga makakaplag siya sa kaalam o iyang maangkon ang kahibalo. Mo pasabot ang kaalam. Now, of course, ang wisdom tungod kay na-metabolize na ang pulong sa Dios. Ang understanding is only academic knowledge. Perception and of course, ma-metabolize na kung ikaw mutuo sa imong nakatunan. Gitun-an nakatunan o imong tuuhan, diha ma-metabolize ang pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo may mubuhat sa metabolization, ha? Dili kita. We don't have the right. Wala tayo mahimo. So, metabolized Bible doctrine that circulates now in the stream of consciousness. So, magamit na nimo kana ngadto sa mga kasinatian sa imong kinabuhi. Ang understanding, ang pagsabot sa pulong sa Dios, ang gitawag natong perception and metabolization and application of Bible doctrine. You gain perfect happiness pinagi sa imong pagsabot, the only thing you can take with you. Okay? Now, unsa man ang gitawag og minus H, dili plus H. Ang plus H mao kini ang unsa perfect happiness nga sa Dios. Apan unsa man ang minus H? Ang minus H, minus happiness, mao ni gitawag sa English og pseudo happiness. Mini nga kalipay. Kay ngano? Kining maong matang sa kalipay is very temporary at good times. But it cannot stand. Dili ni mulungtad at bad times. Did you understand? So, this minus H is a pseudo happiness. A very temporary at good times, but it cannot stand or last at bad times. Now, naapoy klaseng happiness nga gitawag og neutral H. Unsa man ni neutral H? Now, this is a result of your following the laws of divine establishment. Ikaw nagmasunuron, nagmas sinugtanon, nagsunod ka man og diniyos imong sunod sa mga balaod sa gobyerno, balaod sa the laws of the land. So, mo ni gitawag nato divine establishment. So, kining neutral H, resulta kini sa imong pagsunod sa mga balaod sa divine establishment. Also called divine establishment happiness. There are unbelievers. Di ba niya nga daghang mga dili magtutuo who are more upright and morally good.
moral and upright citizens. Budawat ka niya na? Of course. Daghan kayo mga di magtotoo. Mas kanang masunoron, upright, more upright, and morally good. Moral nga mga tao. Apan dili magtotoo, dili luwas. They are only morally good, but they are spiritually dead. Patay gyapon sila spiritually because they are unbelievers. Now, okay, so what is plus H again? It is a mental attitude happiness that carries over to the eternal state. Madani hangtod nas kangturan. It is the monopoly of the believer who has reached spiritual adulthood. Na, sa ito'y giingon sa Proverbs 3:13, happy is the man who finds wisdom and who gains understanding. Now, so akong balikon sa paingon nimo nga, kining maong gahom available to all church age believers. Okay? Available. O kining maong samang matang sa gahom, gigamit o gipahimuslan sa atong Ginoong Jesucristo atol sa iyang hypostatic union. Ang usa ka magtotoo nga mopahimulos ni ining great power experiment will no doubt experience success sa iyang espirituanong kinabuhi. But again, it's a matter of choice. Naarapon lang pagpili sa magtotoo. See? It's a matter of choice. Prinsipyo na nga di na mausab. Now remember, wisdom comes from studying and studying with understanding. Gusto? Plus H can be acquired pinaagi sa wisdom inside our mentality. Kung balikon, dili nato maangkon kining kaalam kung wa kita pagtuon sa pulong sa Dios. Without studying Bible doctrine, we cannot acquire wisdom. Dili. Hinomdumi. Unsa gisulti sa Job 1:21, naked did I come into this world, and naked will I go out of this world. Hubo ako sa pag-ani dinis kalibutan. Hubo usab akong muhawa nining kalibutan na. Nanas hope 1:21. Apan ang tinuod mo kini. Kitang mga magtotoo makada uban kanato ngadto sa eternidad sa mga kamatuoran sa Dios. We believers can bring with us to eternity the truths of God's Word, spiritual things, not spiritual things that we stored up for heaven. Napundo sa atong kalag o atong gigamit sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Dito sa langit, we will have eternal happiness. Atong masinati ang dayo ng kalipay o kining maong matang sa kalipay plus H can be acquired samtang niya patad dinis kalibutan. Just imagine. Ato na ning masinati samtang dinhi pata. Niining gitawag og walog sa mga luha. Mahimo. And this is acquired pinaagi sa unsa by fulfilling God's plan for our life, nga gitawag og protocol plan of God, and unsa pag-abot niya ng spirituhanong pagkahamtong dinhi pa sa phase 2 sa plano sa Dios. Kini karon atong kinabuhi mo ni ang phase 2 life
Okay? Phase 2 sa plano sa Diyos sa itong kinabuhi. Our Lord Jesus Christ had this plus H sa iyang hypostatic union. That is why gitawag kini og great power experiment. Kasabot ka? Nasabta po niya pa usa ka punto. This is the only kind of happiness that can never be affected by circumstances, by people, and by earthly things. Why is this possible? Nga naman. Tubag? Tungod kay ang pulong sa Dios nagalibot-libot, nagatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot. It's already circulating in the stream of our consciousness. Ang atong pangunahuna na lukop na, saturated na sa huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Mao ni nga atong gibuhat adlaw-adlaw. Ayaw na gyud nagkalimti. This is the only process. This is the only way nga kita makasinati nining maong matang sa kalipay. Pinaagi sa atong pagpadayon, pagkamalahutayon, pagkamasigihon, pagkamakugihon sa atong pagtuon sa pulo sa Dios adlaw-adlaw. Anong kamong nagasunod na ni atong daily Bible study? Nagpahimos din atong Bible study through the YouTube. Ay ba man ko nga na uban kaninyo dihang sige nagyug tubo. Og mao ni ang atong pagampo nga ikaw makakabot gyud nya ang atong tumong common goal, which is unsa? Spiritual maturity. Mo na pleroma stage. You are as good as God is good. Sa pagtungtong na nimo niya ng mao ang nga spiritual maturity kay mo naman na ang stage of capacity for life na nakikatakos sa pagkinabuhi o anha na mahimaya ang Dios. Ang Dios ray makahimaya sa Dios. Pinagi sa atong unsa pagkabot niya ng spiritual maturity. Kini review na ni. Sigihan lang nato ni pahinomdom nimo kay mag-tendency na ito nga dali na ito makalimot. So, it is then possible nga kanang matsinati na ito kining maong matang sa kalipay kay unsa ang pulong sa Diyos nga ito itunan niya na nagatuyok-tuyok na sa atong panimuot o nalukop na ning atong pangunahon sa unahon ni Kristo. Mao gyud na ang atong common goal as believers. Now, diha sa Lucas 2:40, naghisgot kini sa gamay pas kini Kristo. When he was still a child, sa una niyang pagani sa kalibutan, our Lord Jesus Christ continued to grow and increased in wisdom. Ug iyang nakabuot kining maong matang sa kalipay. He attained plus H inside sa unsa iyang prototype divine dynasphere. Kaya dito naman siya nagpuyo. Hebrews 12:2 unsay gisulti. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Now, kining despising the shame, ang atong Jesucristo did not mind, he disregarded the shame. Wag yun niya, tagda. Bahala na niyang mga unsay kasulti sa uban. He did not mind. Simone, despising the shame. So, okay. Padayon, what are the 4 advanced problem-solving devices? Personal love for God, impersonal love for all mankind, plus H, kanina itong isgutan, og occupation with the Lord
Jesus Christ. Mao ni ang upat ka advanced na ni nga problem-solving devices. Now, ang usa ka mature believer with plus H will not fall apart. Dili siya under pressure. Why? Nga naman, nga di man siya mo kanang mapakyas o mahagba sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Tungod kay siya kanang hamtong naman. He's a mature believer now because he had plus H na po. You see? Naangko na niya ang katong gisgutan nga matang skalipay to keep him strong like what our Lord Jesus Christ experienced sa gisinati ni Jesus Kristo while he faced atubang niya ang iyang mga pag-antos dito sa cross. Now, of course, our Lord resisted the temptations to sin. Samtang siya nagadawat, nagaangkon, nagasagubang sa tanan natong mga sala. Now, so, ang great power experiment ni Jesu Kristo, pagpakita kadto demonstration of the points of doctrine. Ang usa ka magtutuo nga magapuyo diya sa sulod sa divine dance sphere, operational divine dance sphere, mao ni makapaligo niya to face any circumstances in his life, whether adversity or prosperity. In other words, ang iyang capacity for life. Samtag yun na. Now, ang gahom sa Diyos is a sublime opportunity for every believer. O kini available 24/7, 365. Ayaw ni kalimti. Imong mapahimuslan kini. But again, it's a matter of choice. The believer is supposed to know God's perfect process, how to avail of it. Ug mao nga aron siya magmadinaugon sa iyang espirituhanong kinabuhi. Eusebia. Nandun ka sa Eusebia, godliness. Now, understand that there is that feeling of the Holy Spirit, and this can be acquired pinagi sa unsay gamiton 1 John 1:9. And thus musod kadayon automatic sa operational divine dance sphere. O ikaw, you're as good as God is good again. Sabot ka. Mo ni ang mga punto na to nga kinahanglan hinumduman na to kanunay. From there, okay, the believer avails of all of God's assets nga iyang magamit sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Ang atong Ginoong Kristo migamit sa tanan, all of God the Father's assets, sama pananglit sa iyang pagpuyo diha sa sulod sa iyang prototype divine dance sphere. Then he maintained plus H inside niadtong prototype divine dance sphere. No, diha siya kalipay nga sulod nun, inner happiness, perfect kind of happiness. Ug ato puning masinati samtang niya patanin ning kalibutan na. Nagadungog ka? Na, paagi ni sa Dios. Walang kadaghanan sa atong mga igsoon, walang gyud maka-amgon ini. Okay? Unsa ka manung danon di ay kining atong ibuhat nga pagtuon sa pulo sa Dios. Kay mao kini ang proseso, protokol sa Dios, paagi sa Dios. Nga kita makasinati nining maong matang sa kalipay. So you see. Now, ang atong Ginoong Kristo had personal sense of destiny while using plus H kining matang sa kalipay. Ug siya, he looked forward to his victory. Sa mga matang sa victory, strategic.
dito sa cross. He was looking forward to that. Now, if our Lord Jesus Christ was able to handle and face any kind of suffering, appeal sa iyang paghukom na niya dito sa cross by using God's power, ang magtotoo has also the same ability to handle and face any suffering in life. Kasabot ka? Kung nahimo ni Ginoong Kristo, kay siya man lagi ang atong panig-ingnan. He is the model. Siya mo nang ang pulong sa Diyos na gayon nga kung sa tuigingon, kung magmaawaton ka mo ni Ginoong Kristo mo ni mo kini nga itong gipangtunan. If the Lord Jesus Christ was able to handle og nakasagubang siya sa basic unsang matang sa pag-antos, apil ng antong paghukom na niya dito sa cross, pinagi sa paggamit sa gahom sa Dios, kita usab nga mga magtotoo have also the same ability makahimo gyapon tas pag kanang handle and face any suffering sa kinabuhi. Kasabot ka? So, sa diyang namatay si Ginoong Kristo, ang iyang lawas unsa gilubong nila dito sa lubnganan, went to the grave. Unsa may nitabo sa iyang tawhanong espiritu, human spirit, mibalik ngadto sa Dios nga amahan, apan ang iyang kalag diin padong miadto sa Hades aron sa pagbisita niya ng maong lugar for the purpose of unsa, taking the captives, ang mga believers, to heaven. Ikaduha, by proclaiming, pagproklamar, padayag, okay? Mao ba na Binisaya? To proclaim to the fallen angels, kanto mga demonyo, nga tuwa sa Tartaros, nga pagproclaim, padayag ni Ginoong Kristo nga siya na nakadaog na batok ang Satanas. Gipildyan din niya si Satanas. Okay? Akong balikon. Ang iyang lawas miadto sa lubnganan, ang iyang tawhanong espiritu mibalik ngadto sa Dios nga amahan, ug ang iyang kalag miadto sa Hades aron sa pagbisita niya itong maong lugar sa tuyo nga unsa iyang kuhaon ang mga magtutuo ngadto na sa langit, ug ang ikaduha pagproklamar ngadto sa mga demonyo nga tuwa sa Tartaros gipriso didto nga siya si Ginoong Kristo mananaog na victorious against Satan. So, I hope nasabtan nimo to. Now, ngano man nga na may mga tao mo to sa linaw sa kalayo, ang pangutana nimo, ngano man. Well, daghan mag-imutana nato ini. Ngano man nga man po mo impierno lagi kuno. Nganong naamay mo to sa impierno. People, paminaw, people go to the lake of fire. Naginganlas kasagaran no kanang impierno because of their volition's decision to go there. Ilang tinuyuan, ilang pagbuot nga moadto. One cannot go to hell because of their sins or because they have not sinned. It is only because they rejected Christ as Savior. Namo na. Kaya ang kaluwasan, wa man mausab. Mao ug maura gyud. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. It is faith alone in Christ alone. It is a matter of choice. Ayaw na ginagkalimti. Dinilang una kita kutob karon. Ito ipadayon ni ugma, ayog sipyat sa pagsunod ni ini ugma. Sa sumpay nining atong pagtuki bahin sa mga punto sa doktrina, labot nining atong tun-anan nga giuluhag the great power
experiment. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Among ipahimuslan nining adlaw sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Uban ni kami sa among pagbuwag-buwag nining adlaw. Dada kami pagbalik ugma. Kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.